Lima ka mga pulis ug usa ka sibilyan ang gipasikaan sa NBI 7 og kasong kidnapping ug rape ngadto sa Visayas ug Ombudsman. Ang nalampigit nga mga pulis girelibuhan na sa ilang katungdanan samtang nagpahigayon og imbestigasyon ang PNP. Ano ang report? Base sa executive summary gipagawa sa NBI Sevro, ang mga gipasikaan og kaso naglakip nilang Police Corporal John Robert Ortiga Ribosa, Police Corporal Jefferson Pantok Alabata, Police Corporal Kevin Sousa Hilbrena, Police Staff Sergeant Donald Aboy Balansag, Police Staff Sergeant Joy Marie Aladad, nga pulos nagadistino sa Mambaling Police Station. Apil sa gipasikan og kaso ang usa ka lalaking alias Luis ug lain pang mga John Does. Sila nagatubang og kasong kalapasan sa Article 267, kidnapping or serious illegal detention with rape in relation to Article 8 sa Revised Penal Code. Gipasabot sa NBI nga adunay nahitabong conspiracy sa krimen sa mga nalambigit nga akusado. Apil sa gipasakang kaso ang violation sa Section 5 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Lakip usab ang prejudicial to the best interest of service. Una nini usa ka 18 anyos nga babae ang midangop sa NBI 7 human matud pa gidakop sa mga akusadong pulis. Ug usa ka sibilyan nga alias Luis pasado alas 11 gabi niadtong Setyembre 19, 2022 dito sa Bontoris, Abonuhan, Barangay Basak, San Nicolas, nining syudad. Gidala matud pa sa usa ka two-story apartment ang babae o gidetain sod sa tulo ka adlaw gikan sa pagkadakop nini sa Setyembre 19 o gibuhian sa pitsa 22 sa samang buwan. Sulod sa tulo ka adlaw nga siya gidetain, giingong gipasakitan kini o gipugos sa pagpatug-an kinsa matud pa ang nagduwa og illegal nga duga sa dapit. Samtang gitanggong usab ang babae, giingong ang ginganlan og Luis nga maoy tighatod sa iyang pagkaon, pugsanon siyang gipaggamit og illegal nga drugas ug matud pa gipugos usab siya sa pagpakighilawas. Gipasabot sa tigpamaba sa NBI 7 nga bisan og ang alias Luis ra ang gitumbok kanang lugos sa reklamante apan adunay nahitabo nga conspiracy sa mga kauban ini. Specific naghilabot, but then again, one thing led to the other because of the conspiracy. Kaya the act of one would be the act of all. Samtang girelibuhan ang mga pulis, mintras nagpadayon pa ang investigasyon sa PNP officials o gibutang sila sa holding unit sa Cebu City Police Office. The Regional Director Pro 7, Police Brigadier General Anthony Abirin, immediately ordered for the relief of the concerned personnel under investigation. So, in line with that also, ang Pro 7 SAD mag-conduct og thorough and swift investigation to determine administrative liability. Nasayran sa NBI nga walay pagtugot gikan mismo sa Pangulo sa Station 11 ang anti-illegal drug operation sa mga pulis nga sinubong ug wa usab kini mo coordinate sa PDEA 7 nga maunta ang proseso. Gipaniguro sa kalikuan sa Police Regional Office 7 nga mapanubag ang mga pulis ug kon mapamatud-an nga sad-an matangtang sa katungdanan. Hinoon gihatagan kini sila og due process. Ang amuha sa Pro 7, gibalik-balik na sa atong Regional Director, we will not condone any misdeed within the ranks of Police Regional Office 7. And as we are very fast in recognizing our personnel, we are also very swift and very determined to penalize those who are involved in illegal activities. Wapay pamahayag ang mga pulis nga sinumbong og ang sibilyan nga akusado. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisda.